Tanah. Ready, go! Dan soy, nana. Ubo. Oh, sige, pusda. Oh, sige, pusda. Pagka yung bukon. Sige lang, sige, pusda gid. Hop, gararawit na. Ha? Hop, gararawit. Sige na, ilapay na dito. Oh, sige. Sige, kanta lo. Oh, iwan ko sa'yo. Anong kanta? Oh, kanta. Oh, sige, kanta. Dadansoy pa. Dandansoy. Dadansoy. Wapo na, bukanta-kanta siya. Kuan kay may exercise yan dari, oh. Oo. Yung bakbak, kanta mo sa kuan. Pag mo na Pagkagum. Oo, gakanta pa na. Oh. Asa pa, dadansoy. Kalimot ka na to? So, magkataon Ikaw ako. kalibangon. Ayab. Kata ko kayab. Ay, kung ikaw kalibangon, dagan lang sa baybayon. Kung ikaw walay ulo, it lang sa dakong bato. Diba? Sa bukid, walang papel. Sige na lo. Kalimot na sa papa sa iyong kanta. Limutan ko sa kumang kanta. Dandansoy gani. Ha? Dandansoy ko. May warrant of arrest. Kanta ba ng dandansoy? Bakit? Yung Ba mo na? Isahit ba na? Ay, nabunggo niya. Sabi ko, kahit ikulong na si Papa Lugi mo. Kaya pala na ginahanap Nabunggo. ako ni Kuya Alimon. Oh. Siguro nakita, ay parang okay na. Baka alam nila may mahabol. Ah. Huwag mo nang sabihin, hindi alam ni Papa. Oo. Sabi ko kahit naman ano Oh, gawin nila. marami palang basura. Kahit ikulong nila yan, Lugi. Sabi Ipakita ko sa papa mo yan, ha? Di kasi pumunta doon, eh. Ayaw talaga niyang bayaran kasi di naman siya nakabunggo. Yung babae naman, pulis ang kaya asawa. daw ni Alimon, Ah, oo, nang ano to, gusto pera. gusto niya pera. Huwag mo nang sabihin sa papa mo kasi baka atakihin. Oo, hindi ko na sinabi. Mag-ano. Sabi ni Florence, kaya pala hinahanap ka ni Kuya Alimon. Pila to imong bayro ng ganina sa isda? Asa lang yung basta pa? Ha? Ha? Sa tungkol tayo sa imong bonus to. Ah, dungagan pa. Oh, thank you. Oh, salamat ah. Sige na nagreklamo maglabas ako ng ulo. Maglaba na yung ulo. Kompleto na. Kompleto na. Ako may imong sige bundol, may kasi may ginahuna na. Ano na? Kompleto na, kompleto. Ano yung ginahuna na? Ba? Kamo kung ginahuna. Sige na, pagkanta na pa. Kanta na kay Alis kay Masita. Ako na, ako. Ha? Naarang imo, una gani. Na imuha diha sa imong kamot. Yeah. Oh. Sige na, babong kanta na kay malakaw na sila. Isa pa, usap ko kantahon. Ha? Sagot sa lang good. Usahay. Oy, usahay day pa. Usahay daw lo, usahay. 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 Oh, kay maligo ka taton, usahay. Ay, nagamay ako. Basta yung magbalik kayo yung Ikaw, ug ako. yung wait kasi makaano. Nagkaigumay. Ug gano'n. Damgul kumandang. Damgul sa kanunang. Sa kong Magmano ka. Kasi mag-iyak man yun kaminaw. doon. Usay. Pag nauna ka Nagandag doon. ako. Kandarin dandaran darin. Tirandaran Nauna ka na daran. nakamemorize. Ang gugma ko kanimo. Muda. Nganong gitiyaw-tiyawan. Ang gugma ko kanimo. Kanimo da. Kaway pa. Kaway kay pa. Pakita pang ngipon nga bungal. Masa ba malay ko ang kanta? Dandansoy. Dandansoy. Katong dandansoy pa pa. Ha? Dandansoy. Oh, dandansoy. Sa pagkatong kanta na Matod nila. Ha? Matod nila. Bili na ka. Matod nila. Ako dili angay. Nga magmangat sa imo gugma. Ayan. Matod nila.
kamu dili malipay kay wa ko'y bandi nga kanimo'y gasa kumangputli mauray pasalig mao'y banding labaw sa bugawan matud nila kaano mo lamang sa imong gugma kung pagsalig dili malubat kining pagbati bisan sa tanan mong kataruan na ko nga hilika Gugmaong pagsalig sa gugma mo. Kantin daran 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 Kantong lain pa. Lain nga kanta. Gibo. Ha? Oh, di, may exercise yang kuan lamunan. Oh, anak pa. Once there was a love. Once there was a love. Oh. Diba? Yung kanta mo noon, once there was a love. Ano ba isa? Oh, di ba? Alam mo 'yon? My pledge of love. Mga lumang kanta yan. Oh, I believe for every drop. I believe I can fly. Ano na? Ha? Una-una kapag kanta. Unsa pa tong kanta niya? Cuando. Kapag ka. Asa pa? Pasas kwando. If you go away. If you go away. O cuando. Ayan. Once there was a love. Once there was a love. Ayan. Ikaw na? Once there was a love deeper than any ocean. Ayan. Alam mo yan? Hindi ka mawana. Saman? Pangita ko mo. Isipin mo daw kung ano pa yung kanta ni Papa. Ano, tunet? Matud nila ako dili angay nga magmanggad sa imong gugma. Matud nila kamo dili malipay kay wa ko'y bandi nga kaninyo'y gasa. Mangputli, mauray pasalig, mao'y banding, labaw sa bulawan, matud nila, kaano gun lamang sa imong gugma ug paray. Dili malupat kining pagbati bisan sa tanan katarungan. Kay unsa may bili. Dili ka mutu gugma ug pagsalig sa gugma mo. Ing na ko nga wala kandandan. Sige pa pa. Ha? Sige pa. Teka. Pagbuwaro may exercise niya yung ulo ko, may kanta. Sige pa.
Sige pa, para muupog ka. Mugawas na imong plema. Ah. Ha? Para mugawas imong plema. La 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 la. Cuando. Oh. Kalimot na ka to? Ikaw mga anong kwando. Ano magkauban? Ang kanta. Ano? Alimot mo ko yung Sa gabing, kanta ni Pilita Corrales ba? Saan mo mga kanta ni Pilita Corrales? Ang zaman. Katungkuan. O maliwanag na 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 na. Ikaw mga ano. O kabalo. Kalimot na, nakalimot. Ang kanta ha. Kanta ko. Masa ba ito mga daan na kanta net? Mga daan. Bila ako diliangay nga magbanggit sa imong gugma matulila ikaw dili malipay kay wa ako'y bandi nga kanimoy gasa kung mangputli mauray pasalig mao'y banding labaw sa bulawan madugmila kaano ko lamang sa imong gugma ug pagsalig dili maluba kining pagbati bisan sa tanan mong katarungan ing nako nga dili ka mutuo gugma ug tilaran sa gugma mo tararararan ay urot na kong tigog Anong lain ng kanta pa? Nakalimot pa si Papa sa yung kanta. Victor Wood nagkanta! ha Victor Wood! Di ba si kanta si Victor Wood? Victor! Ay, si Rico Puno! Saan mo magkanta ni Rico Puno? si magkata O si kanta ni Rico Puno? Dandansoy! Dandansoy! Dandansoy pa! dan soy espiritu onggoy Dandansoy! Bayaan na ikaw! Dandansoy! Oh, bayaan ta ikaw! Ay, nako. ampayaw sinandaradan ang imong karing darirang darang dararang dang dang dararararang dararang darang dang ding dang ding darang dang ding daridadadang daridadidading dadadang daridadidadadang lari-dari-daring dadang dang ding dadadang dadang dang didang dang dadang dang dang dadadang dang didadang dadang dang ding dang didadidadang dididididang dadadidadang dang dang didadang dading dang didadang dang dang dadang dang ding dadang dang dang ding dadang dang dadidadadang dadadang dadidadang Darang dang daradadang Ay, nako, darang dang dang. Kanta. Ang salo?
Gikapoy ka? Kapag ko. Uy, nabuing na. Turot akong hangin. Ano rot mo hangin? Uy, unsa na lang nakaroon. Ay, oo, yung mga unan pala Ate, doon. labada. Labada. O sige, ilagay mo lang doon sa... Mauso mo si... So, ilagay mo na doon. Diyan lang sa kuhan basket. Okay, salamat. Meron pang labada doon? Aku dili malipay kay wa ko'y mandi nga kanimo'y gasa mangputli mauray pasalig mao'y mandi labaw sa bulawan matud nila kaano gun lamang sa imong gugma ug pagsalig dili malubas kining pagbati bisan sa unsa nga katarungan igna ko nga dili ka mutu gugma ug pagsalig sa gugma mo ingna ko nga dili mo kawangon dan kapoy ay sakit ko niyo Kapoy daw. Kapoy siya, kaya walang kauna-una ulan ka. pinakita ko niyo Sakit mo, Leo? Ah, very good. Very good. Gikapoy na daw si Papa kanta. Kapoy na siya kanta. Very good. Ang kanta na exercise dito. Oh. Kasi meron siyang Parkinson. Kailangan na-exercise yung mga lamunan. Ito. Tingnan mo yung kamay. Oh. Ayan. Babay na pa. Babay. Bye-bye. Bye-bye. Doon ka kamot. Oh, bye-bye. Bye-bye na. Lalalala. Babay na sa Oh. Ayan, babay na. dalon mo na big Ha? dalon mo na Oo. Ako aman yung pang-vlog pa. ha Pang-vlog na ako. Pang-vlog ba? Nag-vlog ko. Sa YouTube. Ana. Be. 1, 2, bye-bye. Uli, bye-bye. bye Oh. baba babam bam baba bam bye babi babam babi babi babam baba babam babam dadi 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 dadadan Ayan. dadi dadi dadadan dan Ayan na. Tapos na siyang kumanta. Napagod na daw siya. Bye-bye.